Sana Inco, make the world in your hands. Ambot unsa na diha. Di ko sure. So what's up guys? Maayong hapon na po sa inyong tanan. So napagyapon ta karon sa Cagayan de Oro City. Continue tag road trip karon from Carmen padulong ta sa Kauswagan, Puntod, and padulong ta sa Viles, di ta agi sa Likuan. So ubanay sa gunin nyo guys karon sa akong pag road trip diri sa Cagayan de Oro City. Tara, let's go. Alright guys, time check, it's 1:40 sa hapon. Wow, tsada na kay diri ko ano, taas sa kay mga building do, gid ko bo. Kabog guys oh. Kita ba niya dyan? Wah, abugin no. Next year pa siguro na or ano ba? Wow, go na, go. Straight lang ta guys. Kabalik agi diri atro.
gid eta sa Kauswagan Puntod Bridge. Sa Picas Morning Rio Boulevard. Naka niyo nang na mga barikada yellow. Wow, tsadang yung auto. Woo! Kita na niya guys. Straight na tayo, straight. Iabog mo ng dalan. Gig tapakan nilang espalto. Niabog yun. Time check, it's 2 p.m. Alright, approaching ta sa Veles. Stop pa guys. Alright, tanaw sa ninyo ang alright, go na ta guys. Mga sakyanan galumba may makauna. Importante king oras. Slow down ta kay intersection. Right. Ugal ay ganang new doon Hotel Plus.